Ay, tagpinadas kami! Di nakita. Warong titakrod nga asawang. Tagpinadas kami! Itilikod na. Si Kuwatak ititali. Ano yan na ipulibol kanya? Matumbagon! Guyo, nagtitali tapno mabalon pati iman Kat sana makakutay. Sino din ang pulibol kanya? Awa na! Awa na. Awanan. Parang na, sport tayo. Makakutay. Sino din ang pulibol kanya? Awanan ka, di ba? Sika, kawanan bain. Kita titawa binarsak mo. Nabuong, disarming na. Sensinan asar mengis wa na buong. Kaya't mo, tas sanutan ka ititali tinuang. Uno ipagnguyod ka na si Kuwatan ititali, bareng agnakam kan. Sigun nga tinakam ko, tatang. Ikadam titalian na isikwat itisigit ko. Pati imak, nakatalay. Jak makagunay. Siro tagkit di Ano saan ka na makabarsak pa'y lukaw? Kuyudak pa'y atap no masirot. Ikaw nagsakit. Lairot. Makarik nagayam itinasakit. Tinabartag.